Laway nga pangwarta sa picture o sa internet gamit ang mga bata nagpadayon gihapon. Ngunit kini sa usa ka 22 anyos nga Inahan, ang arestado gumikan sa pornografiya gamit ang mga anak bugti sa saad nga kwarta. Gingong gipahubo kini o gikuhaan og hulagway subay sa gipangayo nga salangyaw niyang kliyente sa online. Si Nico Serino sa report. Arestado sa entrapment operation sa mga sakop sa Visayas Field Unit sa Women and Children's Protection Center ang 22 anyos nga Inahan nga tagalungsod sa Cordova. Gipasanginlan siyang migamit sa iyang 2 ug 5 anyos nga mga anak sa cyber pornography. Ang suspect miangkon nga may gikachat siya sa internet. Sa unang higayon, bugti sa pagpangayo sa iyang selfie, gipadad-an siya og $15 umuabot sa 600 pesos. Apan giingong mihangyo pa kini og hubo nga hulagway sa iyang duha ka mga babaeng anak nga naligo sa atabay, butang nga iya sang gituman, bugti sa mas dakong kantidad. Kay abi ra mang puto ka nang tinarong pud ang iyaha, pero ako mag-expect lagi nga. Hubo man mga bata. Kuan darong gud sa tabay, sir, wala pud ko nag-expect nga inani ba na naabot sa ingon ani nga sitwasyon. Hilabihan ang pagmahay sa suspect ug mitataw unang higayon niya kadto nga mipahubo sa iyang mga anak. Tumas dogay ko ani sir, untang amo bay dako na kay na pero wala gyud mihabit makaon sir ha. Wala mihabit makaon. Nagkuan ako sa akong mama, nagtabang-tabang ako, kay naninda man siya. Apan ang WCPC sa PNP mipasabot taod-taod na nilang gipanid-an ang babay o gani nakasecure sila og search warrant. Sa pag-operate nila ni atong Hulyo 30, samtang nag-video call, giingong naatlan nga naghubo ang mga bata nga ana-ana karon sa kustodiya sa DSWD. Nasuta sab nga may moabot 70 ka mga transaction sa usa ka money remittance center ang maong suspect. Kaning amo ang operation, ayaw sabta nga ang among purpose good mo ay pagdakop sa imuha para ibutang ka sa prisohan. No, ang among main reason is that to rescue your children so that they would not be exploited more. Matud sa mga otoridad kun kaniadto magkinahanglan gyud og computer unit karon bisan yano nga smartphone nga adunay internet connection mamahimo na nga makahimo sa mga laway nga binuhatan. Kini ang rason nganong mas gihingusgan sa otoridad ang monitoring. Apan nasubo sila human masayod nga bibalhin sa laing lugar ang ubang mga nalambigit sa Cordova sa cyber pornography ug didto na mipadayon sa ilang daotang buhat. Common man gud na siya nga rason nga tungod sa kawadon, kapobrehon, pero mga may gud sila lawas gud. Gusto ra gud sila sayon. Kasong qualified trafficking o kalapasan sa Cybercrime Prevention Act ang giatubang sa maong Inahan. Nico Serino, Balitang Bisdak.